Usa ka kanhi pulis ug kaubanan niini nga sibilyan ang dakpan sa usa ka drug buy-bust operation sa kapulisan sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang kanhi pulis nag-awol matud pa human nagpositibo sa drug testing niadtong July 2025. Ani ang report. Sikop sa kapulisan sa Taguluan Municipal Police ang kanhing pulis nga si alias Wawang, 29 anyos, ug ang 22 anyos nga kauban niini. Ubad sila napalitan og gituohang shabu sa Taguluan, Misamis Oriental. Nasuta sab nga ang kanhi patrolman nagpositibo diay sa random drug testing niadtong July 2025. February 2026 diyang migula ang dismissal order niini. July last year pa lang DI is after kini siya na nagpositibo sa illegal nga droga, nag-awol kini siya. Wala na kini siya nagtunga. So aside sa katong ang iyahang dismissal is because of the kaning pagpositibo niya sa illegal nga droga. Nakuha gikan sa mga sospek ang dili moubos 80 gramos sa gituohang shabu nga nagkantidad og 554,000 pesos. Nakuha sab matud pa gikan sa kanhing pulis ang usa ka police badge ug ID nga gituuhan sa mga otoridad nga ginagamit sa sospek aron makakuha og dinagko nga kantidad sa droga. Ginaandam na ang kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act nga ipasaka batok sa duha ka mga dinakpan. Wala pa sila'y pahayag. So we'd like to point this out that the PNP is serious in implementing yung internal cleansing or cleansing within its ranks. Especially itong drug use. Kauban si Roland Cañas sa kamera. James Paulo Yap, 1 Mindanao.